Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, ang paghinulsol sa mga sala ug ang panagdait sa mga katawhan labi na sa nanagbangi karon nga mga leaders sa mga nasod. Iampo po nato padayon ang ato mga benefactors and donors, siging suporta nato dinhi pinaagi ilang pagpamalit og mga slots nga unta punon sila sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan karon para sa kaayuhan sa lawas ug sa kalag. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kaluy kanunay aron mabantayan ang imong simbahan, kay kun wala ikaw, masukamod man gayod sa kaalaot ang tao. Ubos sa imong panabang, iiway siya kanunay sa kadaot, ug agaka nganha sa kaluwasan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Pamatian ninyo ang pulong sa Ginoo, kamong mga pangulo sa katawhan sa Jerusalem, sama kamo sa taga Saduma ug Gomora. Panghugas kamo ug hinluin ninyo ang inyong kaugalingon. Hunong na sa pagbuhat ug dautan ug buhata ang maayo. Patunhaya ang hustisya ug tabangi ang gidaog-daog. Panalipdi ang mga ilo ug labani ang mga byuda. Nag-ingon ang Ginoo, ngari kamo ug maghusay kita. Bisag unsa kapula ang inyong sala, maputi kini kaayo. Bisan pa kinig dagtong pula, maputi kini sama sa balhibo sa karnero. Kun magmasinugtanon kamo, makakaon kamo sa mga maayong abot sa yuta. Apan kun musukol kamo ug dili patuo, patyon kamo pinaagi sa espada. Ako ang Ginoo, maoy nagsulti niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Dili tungod sa imong mga sakripisyo, gibadlong ko ikaw. Kaya ang imong
mga halad anaa sa akong atubangan kanunay. Wala ako magkuha og turo gikan sa imong balay, ni mga kanding gikan sa imong panon. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios, nganong giasoy mo man ang akong mga kasuguan, o giangkon sa imong bakba ang akong kasabutan. Bisan gidumtan mo ang pagpantun, o gisalikway mo ang akong mga pulong. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Sa pagbuhat mo nining mga butanga, makapabungol ba lamang ako? O maghuna-huna ka ba nga sama ako kanimo? Badlungon ko ikaw diya sa pagpahinumdum kanila sa imong atubangan. Ang magahalad o pagdaig agig sakripisyo nagahimaya kanako, o kaniya nga dalagalakaw sa matarong ipakita ko ang kaluwasan sa Dios. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Glory to you, Word of God, Lord Jesus Christ. Your words, O Lord, are spirit and life. You have the words of everlasting life. Glory to you, Word of God, Lord Jesus Christ. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Miingon si Jesus ngadto sa katawhan ug sa iyang mga tinun-an, ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseo mao ang may katungod sa paghubad sa balaod ni Moises. Busa kinahanglan tumano ninyo ug sundon ang tanan nga ilang isugo kaninyo, apan ayaw ninyo og sunda ang ilang mga buhat, kay wala man sila magtuman sa ilang giwali. Nagbugko sila og bugat nga mga karga o gipapas-an nila sa mga tao, apan dili gani sila mogamit bisag usa na lang katudlo aron pagtabang pagpas-an sa maong karga. Himuon nila ang tanan aron lamang pagpasigarbo ngadto sa mga tao. Tanawag unsa kadagko sa gisudlan nila sa mga sinulat nga mga bersikulo sa kasulatan.
nga ilang gibutang sa ilang mga agtang o gibaligtos sa ilang mga bukton ug tan-awa unsa kataas ang sidsid sa ilang mga sapot. Gusto sila sa labing maayong mga dapit sa mga kumbira ug sa mga linaing lingkuranan sa mga sinaguga. Gusto silang yukbuan ug tahuron didto sa mga merkado ug nga ang mga tao mutawag kanilag magtutudlo. Ayaw kamo pagpahingalag magtutudlo, kay kamong tanan managsuon man ug usara ang inyong magtutudlo. Ug dinhi sa kalibutan ayaw tawga si bisan kinsa nga amahan, kay usara ang inyong amahan nga atuas sa langit. Ayaw usab kamo pagpatawag og pangulo, kay usara man ang inyong pangulo nga mao ang Mesiyas. Ang labing dako kaninyo kinahanglang mahimo nga inyong sulugoon ug ipaubos ang magpataas sa iyang kaugalingon ug ang magpaubos ipataas. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Naigon ikaw, O Kristo. Sa atong tubag sa Salmo, nagkanayon ta nga sa matarong akong ipakita ang makaluluwas na gahom sa Dios. Sa unang pagbasa niingon sa dang Ginoo, kung musukol mo nako, ako gyud ipapatay sa espada. Pero magmatinumanon mo nako, hatagan ta mo sa tanang panalangin. So kining matarong daay nga tao kanang dili musukol sa Ginoo. Pangutan-an na imong tupad ning namusukol ka Ginoo. Nya, unsa man ang pagsukol sa Ginoo, kana bang di ta mosugot sa iyang gusto. Pananglitan, giuba na imong buhok, imong yung kulurag itom, kay di kaganahan anang puti-puti. Nisukol na ka na. Kung ang imong kilay tan-aw nimo nipis ra, imo dayong kiskison niya imong badlisan, nisukol na ka. Kana ginagmay pa ng pagsukol niya, maminyo ka niya, imong anak ubay-ubay na, inom dayon kag pills, palaygit dayon, awa na, nisukol na ka. Imo nang gipangguba ang gihatag sa Ginoo. Ingon ang Ginoo nga ayaw mo pag-away anang kwarta, mukihag yun ka, na sukol na ka sa Ginoo. Ingon ang Ginoo, pagpasayloay mo, paghigugmaay mo, makigubat yun ka, hantod mga matay. Bahala nagmagkrisis ang tibuok kalibutan, basta maggubat kita kay ilhon ginatog kinsay hawod, kana nisukol na taniana. Gihimo kas Ginoo nga babay, maglinaki gyud ka, kay ako gusto gyud kog laki ko. Gihimo kas Ginoo nga lalaki, magbinabay gyud, kay gusto gyud kong babae ko, pusbon ko gining akong lawas. Nisukol na gitag maayo, no? Ingnon sa Ginoo nga, Padre, ayaw na isod sa bulsang kuliktab, isod gyud bulsa. Ako'y magbuot ani, kay ako'y gadupa-dupa ani. Ako ning hinaguan. Kana mga inana ba? Sukol. Kamo, ingnon mo sa Ginoo, mga ginikanan, ay mong pangasaba na inyong mga anak, mamalikas gyud, sige gyud pamunog. Zaman, wa mong sukol o nituman mo, nasukol. Mao na si Maria, wa gyud mo sukol sa Ginoo. Si Jesus, wa sad mo sukol sa Ginoo. Sa dihang dinhi siya sa kalibutan, isip tao. Unsa iyang gipraktis, masinugtanon nga sulugoon. Muna sa atong ebanghelyo niingon si Kristo, ay mo pangambisyon anang kamo maoy tawgon nga leader, pangulo, amahan, magtutudlo. Ayaw mo pangambisyon ana.
Unsa may pangambisyono nato nga mahimo tang alagad sa tanan, servant of all. Pag kanindota kag mao ni puy sa kalibutan, kana bang ang imong hunahuna mao gyud ang pag-alagad. Na dinis atong simbahan gitudloan ta gyud mo unsaon pag-alagad. Unsaon man pamalit lang gyud mo og slot. Kaysa imong pagpalit, imong gikuha ang imong gitawag og gisaligan aron imong ihatag ngadto sa uban. Mao man ang pag-alagad. Kana bang imong kuhaon ang imong comfort, ang imong pleasure, ang imong security, ang imong authority, imong kuhaon aron isubmit ngadto sa uban. Wa naman kay authority og sulugoon na ka nya kanang imong kwarta nga ipalit diring slot. Wa naman kay authority ana kay gamito naman nato diri sa simbahan sa atong proyekto. Mao nay pagpakasulugoon, pero samtang imo pa nang kontrolon, patay ka diha. Nya unsa may mahitabo kung kita magpakasulugoon, matod pa ni Kristo ang magpaubos sa to ipataas. Ang magpataas may kay mo memorize na kanang bana nga magsigig alagad sa asawa, unsay mahitabo? Unsaon nimo pagka-feel nga gipataas ka? Pero may ginang adi sa namaong ang kanang bana nga magsigig alagad sa asawa, pinangga kay nas asawa. Murabag musikat ba? Kanang mga anak nakusog kay mutahod sa ginikanan, niya magsigig yun og alagad sa ginikanan, sikat kay nas ginikanan. Pinalitan gina og unsay makalipay. Bitaw. Pero ang nindot yun nga ipataas tas Ginoo kanang makasinati ta og langit. Ang tao nga magsigig alagad, wa gyoy ambisyon nga siya mo'y magpaalagad, kanunay malinawon, kanunay malipayon, kanunay nga kontento. Nga karon ay dako-dako ginang hitabo dias Negros nga governor, giadto gyus balay, girakrakan dito, patay siya, patay sa daang mga taong diha dool niya, mga siyam sila tanan nangamatay. Kana bitang ingon ana nga klase, kanang nirakrak sa mga tao nga may tato gihagad og gubat, ingon gob naam jud kay mga tao diha, kuhaan ang inyong armas, pinusilay ta. Arang-arang pa masadto kadto mga bata pamisuna kay muhagad pa maggubat-gubat yan, kamoy pares gubat-gubat ana ba kana yung galingkod gaatiman sa mga tao nya imong rakrakan kuha na kayo na kana ganing taong natubag linuog kaayo ba nga buhat muna ang kana mga tawhanang nagbuhat ana karong taknaa. Wa na gina sila'y kalinaw. Karon ba karong taknaa? Sige na sila tinawagay, sige o karatol, na ay gamay nga mga signal nga nailaing tao, bratol na sila. Mao na siya ay gipaubos na ka. Kana bang nahimo na ka murag mananap? Sige na laglingi-lingi, wa na'y kalinaw, wa na'y kalipay, wa na'y kakontintos kinabuhi. Luoy kayo. Kaya nagpataas mas kaugalingon, nagpakahaw, patya na. Ang mastermind, imposible kayong nagmalinaon. Sige na narog inom og drugs. Haron lang yun marelax. Sino gatong nangamatay? Konsensya kay, wagi siguro maghikog na. Kaya di na niya makunti ng iyang karatol. Hasulon ka. Bisad ka ng kuhan, kanang magsupak-supak sa Ginoo, kanang magpaka-authority ba? Kato akong ipanghisgutan kaganiha.
Tan pakolor kas buhok. Tanawa di ba maratol ka. Di jud ka makontinto. Magsige na kag monitor diha sa amin sa imong naong. Lahi gyud og kadtong tawo nga wa nagpakolor kay relax lakaw ana, relax kayo ba? Kontento kayo. Kakuha mo? O na. Na mga tao nga mangurakot gyud, mangawat gyud panudlanan sa simbahan ba or sa gobyerno ba? Di gina sila mahimutang. Nang murag gilas bang ilang kinabuhi, di sila mahimutang. Nya magsigtago, dili makatutok ay mga tao kay gihasol man. Pero kana mga tao nga honest, bisag pobre na sila, matod pa sa Tagalog, taas noo ba? Taas noo kanang murag naay kay dignity. Muna ingos Kristo ay nalang mo patawag og amahan, puy na lang ang pagkaamahan. Unsa maning amahan nga tinud-anay muatiman sa pamilya. Dili moghimog laing pamilya, muatiman sa pamilya. O ikaw gusto kang himuong magtutudlo, puy ang pagka magtutudlo. Unsa may tinuod nga magtutudlo? Kana bang motudlo pinaagig pulong ug buhat. Muna nga ningos Kristo kining mga magtutudlo din hinato nga mga proud kaayo. Kamao man silang motudlo, so paminawa lang ang ilang gitudlo, pero ayaw sunda ang ilang gibuhat. Kay di sila tinuod nga magtutudlo, kay gasigi ra sila hatag og panudlo, pero sila mismo di kamaong mutuman sa ilang gitudlo. Parihara nas amahan ba or inahan, ayaw mo pagsugal, nya siging ukay anang madyong, nya siging tungid, siging patad anang surtres, nya moingon is mga anak kamusgal-sugal mo, piti mo na ako, nya siging sugal. Buang mo na. Sakto mo na iyang gitudlo, pero sayop ang iyang gibuhat. Ay mo pa ni garilyo ha, wa pa ba mo yung mga trabaho, bantay mo sige mo sigarilyo, bantay mo na ako. Sige tayo sa sigarilyo ba, bantay mo na ako, aso-aso yang kamot sigarilyo, ang anak tao gasigang mata, karon nagmadako ko suyop jugo ng sigarilyo. Kay mas influential ba ning gibuhat. Muna ako din isip inyong pare, magsigtudlo ninyo, ug ang ako gitudlo wa na nako buhata, badlunga din ko ninyo. Pwede pa kunyog tulisokon in public kung wa na nako buhata ang akong gisulti ninyo. Oh, bitaw. May na lang na makaamgo ko sa akong kabuang. Pero nagbuhat sa ko sa akong gisulti, magdungan sa tag buhat sama ng pagpalit og slat sa may nahitabo. Sige sa kong palit. Hindi lang ko moingon nga parihasi ang akong pinalitan. Pero sige sa kong palit kay sige kong tudlo nyo palit og slat niya ako waday palit-palit. Kansi ko. Sige kong ingon ninyo nga kinsa tong manghatag taga-agdaghan. Kansi ko ana. Ngayon ipalit og usa ka slat nato dinhi bago pa sa siyang ni-inform nako, ingon din siya palit kong slat pader, nindot kay Ginoo og gibaos. Ang gibaos sa Ginoo kuno kay tagaan sa siyang equivalent og 50 ka slots. Ang iyang gipalit usa ra ka slot. Ang gibaos niya equivalent sa 50 slots. Nako, awa pa to kaabot og 100. Kaya ang gusto sa Ginoo 100 mo yun. 100 ba? So kuwangan pa na. Wat-wata lang niya. Saon man na pa din nga maabot og 100. Sige gyud palit. Sige lang gyud palit. O na 100 gina madugay. Mga igsoon, usahay ang atong tawhanon kinaiya mo og muhari. Muna struggle gyud, no? Struggle. Kinahanglan kita og focus o conscious effort. Sige, manindog na ta. Pagampo sa katawhan. Mga igsuon, ang Ginoo pinaagi ni ining santos nga misa nagpaubos sa iyang kaugalingon og nahimong atong alagad busa
malaumon kita nga modangop kaniya sa pag-ingon, Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Ginoo, Patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, sa hingpit maghalad sa ilang kaugalingon alang sa ilang halangdong tawag sa pagwali sa maayong balita. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga ginikanan o mga magtudlo inubanan sa ilang pagsaksi ug sa ilang maayong panag-ingnan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga sa kanunay pangitaon nato ang pagbuhat sa unsay matarong ug nga ang pulong sa Dios maoy buging mugahom sa tanan natong buhaton. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga tagdon nato uban ang gugma ug kaluoy, ang mga masakiton, ang mga idaran ug ang mga nag-inusara. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga si Halangdong Teofilo kamumot isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug galang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga nangamatay makakaplag sa pahulay ug sa bag-ong kinabuhi didto sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Langitong Amahan, dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. All that we have and all that we offer comes from our heart, both frightened and free. Take what we bring now and give what we need. God in His name. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo kaya sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, pinaagi ni ining santos nga misa ubos sa imong kaluoy, himua nga ang imong grasya magpalingkawas unta kanamo sa mga batasan nga kalibutanon ug mag-aga kanamo nganha sa mga kaayuhan nga langitnon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw kadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan,
Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay ikaw ang nagbuot sa labing maayong panahon sa kaluwasan alang kanamong imong mga anak aron pagpabalik sa kaputli sa among mga kasing-kasing. Ikaw naglig-on kanamo aron mahuman malimpyo ang among kalag sa mga daotang tinguha diha sa among paggamit sa mga butang nga lumalabay, labi pa unta kaming mahiusa sa mga butang nga tunhay. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o giyuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug kadtong nabiktima sa mga trahedya. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak.
Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maano sa kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawaktang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawaktang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental,
Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Save your people, O Lord. Show us the way to come home. We have been wandering far from your love. Save your people, O Lord. One thing I ask, O Lord, this I seek, to dwell forever in your house, that I may gaze in your loveliness all the days of my life. Save your people, O Lord. Show us the way to come home. We have been wandering far from your love. Save your people, O Lord. Magampo kita. O Ginoo, itugot nga kining among pagkalawat magdugang unta sa among inanak nga pag-alagad kanimo ug maghatag sa kanunay panabang sa imong kaluoy. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang divine greatness, ang Dios nung pagkabantugan nya mahitabo ra ni kung magpaubos gid ta kanunay ug magpakasulugoon sa tanan sama ni Kristo sama ni Maria. Wa taroy update sa atong slots kay ato pang basahon ang katong nanood sa atong bangko. Nya padayon lang gid tagpalit napa may mga 68,000 nga available nga slots. Nya padayon sa natong iampo nga magpadayon ang paglambo sa atong pag-construct sa atong bag-ong kumbento. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.